Hello, what's up? Kumusta ka tanan dinha sa BJMP Gihorngan City? Hinaut po ta nga ang Dios magauban kanunay kaninyo. Sama sige hapon, magapasalamat ako sa tanan nga mitabang aron nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod atong ihatag ang tanang panahon karon alang sa atong Ginoong Dios. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong dakong gugma kanamo. Nga imong gihatag ang imong bugto nga anak aron nga kami may kaluwasan. O Dios, nagaampo usab kami nga mag-rely kami sa Espiritu Santo nga maoy tinuod namo nga magtutudlo, nga maoy musulti sa among kasing-kasing, nga maoy makapahatag og paglaom sa among kinabuhi. Ginoo, kining tanan among gihimo sa imong ngalan, sa ngalan nga manluluwas. Amen. Sa dili pa kita magsugod sa atong formal nga leksyon, mag-review kita. Wala nato natapos ang kapitulo 14. Sa tunga-tunga lang ta. Pero I hope nga karon atong matapos. So sa kapitulo 14, atong makita dito nga ang usa ka babay, igsoon ni Lazarus, igsoon ni Maria, si Martha. So, usas mga igsoon nila si Maria. Aduna siya pahumot. Kining pahumot unta niya, iyaning gipreparar para sa kasal niya. Apan tungod sa iyang gugma sa atong Ginoong Hesukristo, ug nahibalo siya nga duol nang mamatay ang atong Ginoo, iyang gi-anoint sa pabango. So, pagkahuma dito, nagtuon usab kita nga gibudhian ni Judas si Jesus. And then atong gitun-an nga nakipagsalo si Jesus sa iyang mga tinunan sa kasaulugan sa pagsaylo. Sa ako nagingon sa atong pagtuon nga kining kasaulugan sa pagsaylo kini ang pinakadako nga fiesta sa mga Hudiyo. Every year, mga sobra sa 2 ka milyon ka mga tao ang muadto dito sa Jerusalem. Magselebrar sila. And then anong selebrasyon na usab, nagselebrar sila tungod kay ang Ginoo sa pila na katuig ilaning gihimo nga mahinumduman giunsa sa pagtabang nila, giluwas sila sa Ginoo gikan sa mga Hudiyo. Kay sila nahimong saop, nahimong slave sa Egypt, giluwas sila. So kining celebration sa kasaulugan sa pagsaylo kada tuig yun ilaning hinumduman. Og adunay usa ka gabi nga magsalo-salo sila. Manihapon sila ang pamilya. Ang atong Ginoong Hesukristo usab sa gihimo niya, nakipagsalo-salo usab siya sa iyang mga disipulo, sa iyang mga amigo didto. Kay dako kay ning tradisyon. Aron usab nga masabta nila nga ang Ginoo giluwas sila mga more than 1,000 years ago. Apan kining katapusan nga communion, katapusan nga pagkaon nila, ang gusto ni Jesus usab nga kini ikaw ug ako atong hinumduman ang iyang kinabuhi nga iyang gihatag para sa atong tanan. Kay kung wala siya nagpakamatay sa cross, wala kitay paglaom nga makaadto sa balay sa Ginoo. Wala kitay paglaom nga mapasaylo kita sa atong sala. So ang point gyud, ang pinaka principle sa communion
mao nga atong hinumduman. Miingon siya, and do this in remembrance of me, para dili nato malimtan ang gihimo sa atong Ginoong Kristo. So nagselebrar sila noong sa pila ka libo ka tuig. Ang miagi si Jesus naghatag pod og bag-ong command nga ato po ning himuon dili sa tungod sa mga Hudyo dito sa Egypt, kung dili tungod sa iyang buhaton o iyang gibuhat dito sa Kalbaryo. So dito sa panihapon, atong mahinumduman nga nianang gabiho na ang tradisyon nila, ang himuon gyud nila nga upat ka baso ang ilang imnon sa panihapon. And then paghuman sa pagkaon nila, katong duha ka baso ila pong imnon kining grapes, bino sa grapes ang ilang imnon. Pero wala nila na inom ang ikaupat. Kay miingon si Jesus nga kini ato ning himuon, ako ning himuon didto sa langit, nga kung kita og ikaw moadto sa langit, manihapon kita uban kaniya. So moadto na kita sa versikulo 27 sa kapitulo 14 and verse 27. Basahon nato. Guys, naana ba mo dinha sa versikulo sa kapitulo 14 o versikulo 27? Basahon nato. Si Jesus mingon kanila, mutalikod unya kamong tanan ug mamiya kanako, kay ang kasulatan nag-ingon, patyon ko ang magbalantay o magkatibulaag ang mga karnero. Kini di ang tanan ang kinabuhi ni Jesus. Sa wala pa si Jesus, may ani sa kalibutan 2,000 years ago, 2,000 na katuig karon, nahasulat na sa karaan nga tugon. Na predicted na. So ang tanan sa iyang kinabuhi, si Jesus miingon ang kasulatan. So sa kasulatan sa Old Testament, makita nato ang atong Ginoong Hesukristo. Dili lang dinhi sa New Testament, sa bag-ong tugon. Unsa may iyang gisulti din sa versikulo 27. Mutalikod unya kamo kining mga disipulo, mutalikod mudalagan. Unya miingon siya, patyon ko, gi-quote niya ni sa Old Testament. Karaan nga tugon, mingon siya, patyon ko ang magbalantay o magkatibulaag ang mga karnero. So kinsa may magbalantay? Ang atong Ginoong Hesukristo. O magkatibulaag ang iyang mga disipulo. Iya siyang giingnan. 28, apan, human ako mabanhaw, muuna ako kaninyo ngadto sa Galilea. So, duha ka buok ang balita. Ang unang balita, murag dili maayo kay magpakamatay siya. Kay patyon siya. Apan ang mayong balita nga mabanhaw siya sa ikatulog ka adlaw. Nasabtan ba siguro ni sa mga disipulo at that time? Si Pedro, si San Pedro, mitubag, dili gayud ako mobiya kanimo, bisan pag biyaan ka sa tanan. Wow, dako kayong gisulti ni Pedro. Wala ko kaybalog, wala ko kaybalog kung nahibawan ba yun niya ang buot niyang ipasabot. Usahay maayo lang musulti kung walay ang panahon, okay lang. Apan pero kung lisod na ang kinabuhi, lain na ang desisyon. Versikulo 30, bisan si Jesus, miingon si Jesus kang Pedro. Timan kini, sa dili pa gani motok tugaok ang manok
sa makaduha. Karong gabi na, imo na akong ilimod sa makatulo. Giingnan din siya sa itong Ginoong Kristo. Munang ayaw, Pedro, kinahanglan magpaubos ka. Muna'y but ipasabot. Mapainobsanon. Kay usahay ikaw ako sa kalisod sa kinabuhi. Muatras kita. Apan, versikulo 31, apan mipasalig gayud si San Pedro. Bisan pagpatyon ako uban kanimo, dili ko gayud ikaw ilimod. O bantayan ninyo niya ang gisulti ni San Pedro. Siya magpakamatay, uban ni Jesus, o dili niya ilimod. Bantayan ng duha ka pulong. O nanumpa pa ang tanan nga disipulo sa samang mga pulong. So dili lang si Pedro. Apan ang mga disipulo usab, okay, magpakamatay kami ubang kanimo. Nag-ampo si Jesus dito sa Getsemani, versikulo 32. Miabot si Jesus sa tanaman sa Getsemani. Kay naglakaw man sila. Gikan sila sa dool sa temple, pagkatapos may paubos sila paingon sa Gihon River, and then mitungas na usab sila dito sa bukid sa Olivo. Sa among pag-adto sa Jerusalem, amo ning gilakaw. So nahibalo ko kain napitan eh. So samtang naglakaw sila, gikan na ni sila sa panihapon, miabot si Jesus sa tanaman sa Getsemani. Uban sa ayang mga tinunan ug miingon siya kanila, panglingkod kamo dinhi samtang mag-ampo ako. So ang atong Ginoong Jesucristo nag-ampo. Tan-aw nato unsay atong makuha sa iyang pag-ampo. Pag-ampo sa kalisod sa kinabuhi. Unya iyang gipauban kanila si Pedro, si Santiago, si Juan. Gibati niya ang hilabihang kaguol ug kabalaka. Sa mga tinunan ni Jesus, aduna gyud tulo nga kuan kaayo niya, sulod kaayo niya or duol kaayo kaniya. Kining tulo si Pedro, si Santiago ug si Juan. So, iyang gidala sila, iyang gipabili ng uban. 34, ug miingon siya kanila, dako kaayo ang akong kasubo nga halos ikamatay ko. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw. So nakita nato ang pagkatawhanon sa atong Ginoong Jesucristo. Sa pag-ani ni Jesus, nabalo kita nga kompleto siya nga Ginoo o kompleto usab siya nga tawo. So usahay makita nato ang pagkaginoo. Usahay ato usab nga makita ang iyang pagkatao. Karon atong makita na ang iyang pagkatao usab. Kay nabalo siya unsa mahitabo niya sa probably mga 5 or 6 hours. Pila na ka oras na lang nga iyang mag-anto siya. So iyang giingnan ng mga disipulo, kining tulo, pagtukaw mo, pag-ampo mo. Nganuman dako kayo ang akong kasubo ug halos ikamatay ko. 35, mipadayon siya sa unahan ug mihapa sa yuta ug nag-ampo nga kon mahimo ilikay siya sa takna sa pag-antos. Mao iyang pag-ampo. Nga kanang kalisod nga ilansang siya sa cross. Kung mahimo ilikay siya sa iyang pagkatao. Versikulo 36, og miingon siya, amahan ko, mahimo mo ang tanan. Kuha kining kupa gikan kanako. Kanang giingon niyang kupa, kanang iyang kamatayon. Nga iyang isakripisyo. Siya, kung mahimo unta, kuha ni. Unsay, and then, ang sunod niya, miingon siya, apan, dili ang akong pagbuot maoy matuman, kundili ang imo. Wow, gihatagan kita dako kaing prinsipyo kung unsaon pag-ampo. Ang pag-ampo di ay ang efektibo nga pag-ampo mao nga
ang Ginoo ang masunod sa atong kinabuhi. Ang Ginoo ang nahibalo sa tubag sa atong pag-ampo. Dili di ay nato diktahan ang Ginoo nga mao ni akong gusto. Ang maayo di ay kaayong pag-ampo bisag sa kalisod sa kinabuhi. Nga ang Dios ang plano niya ang masunod. Gabi ang pinakasuod nako nga amigo gikuha na dito sa langit. Nagampo kami nga tungod sa iyang pag-antos dinha sa cancer nga unta kuhaon na siya sa Ginoo. Nga ang plano sa Ginoo ang masunod, dili ang amo. Siya karon nalipay na siya. Kami dining nabilin, nasubo kami sa natabo. Pero sa iya malipay na siya kay nakita na niya ang atong Ginoong Jesucristo. O makapanihapon na siya uban sa atong Ginoong Jesucristo. Unya, mibalik siya ngadto sa versikulo 27. Unya, mibalik siya ngadto sa iyang mga tinunan. Og iyang naabtan nga nangatulog silang tulo. Wala day nagampo. Si Jesus mingon kang Pedro, Simon, usa sa ngalan ni Pedro, Simon. Sa Simon, natulog ka di ay. Dili ka ba gayod makahimo pagtugaw bisag usa lamang ka oras? Sa kalisod sa atong Ginoo, kining tulo ka disipulo natulog lang. Gihangyo niya nga magampo tungod sa kalisod sa mahitabo sa atong Ginoong Jesucristo. 38, og siya miingon kanila, pagtukaw o pag-ampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas. 39, unya mibiya na usab siya og nag-ampo sa mao gihapong pag-ampo. 40, human ini mibalik na usab siya ngadto sa iyang mga tinunan og naabtan na usab niya sila nga nangatulog tungod kay katulgon man sila kaayo. Wala sila masayod kung unsay ilang itubag kaniya. 41, sa ikatulo niyang pagbalik, miingon siya kanila, nangatulog ba gihapon kamo og namahulay? Husto na. Miabot na ang oras nga itugyan ang anak sa tao ngadto sa kamot sa mga makasasala. Miabot na ang panahon nga siya dakpo na og nagpaingon na ang sobra sa 200, 400 ka mga sundalos pagdakop niya. Unta si Jesus pwede pang makadalagan. Apan ang plano sa Ginoo nga ihatag ang iyang kinabuhi. So, instead nga midalagan siya, iyang gitagbo ang mga tawo nga modakop niya. Nganong nakahatag man ni og dako nga encouragement sa atong Ginoong Jesucristo nga nabalaka siya og gusto apan pagkahuman niya pag-ampo. He was very strong. Nahatagan sa kusog. Nahatagan sa kalig-on. Mao nang miingon siyang dali na atong tagbuon ning mudakop kanako. Versikulo 43. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas nga usa ka napulog duha ka tinunan. Nahibalo kita ni Judas, ang ubang mga tao sa ubang lugar, kung masuko, moingon silang Judas ka man. Usa ka napulog ka duha ka tinunan, kuyog kaniya ang usa ka panon sa katawhan nga nagdalag mga pinuti o mga puspos. Sa original nga translation, mingon nga mga 400 ni kasundalo.
Nga naman nga daghan man ang gidala nga usama lang si Jesus. Posible nga si Judas iyang giingnan ning mga sundalo. Mag-amping mo. Kay kining dakpon ninyo karon adunay power, adunay gahom. Mulakaw siya sa dagat. Ang patay iyang hatagag bagong kinabuhi. Ang mata makakita, ang buta makakita. Ang bakol makalakaw, makapakaon og 5 to 10,000 people. Nga gamay lang ang supas. Daghan pa kay nahimo. Ang bagyo iyang gipahunong. So nagdala gini sila daghan kaayong mga sundalo adun nga dakpon. Unsa may ato makita. Basaw na ito 43 usab. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas nga usa ka napulog kaduha ka tinunan. Kuyog kaniyang usa ka panun sa katawhan nga nagdalag mga pinuti o mga puspos o mga armalite. Wala day armalite dire. Puspos lang o pinuti. Walay sanggot. Mga sinugo sila sa mga kadagkuan sa mga pare o sa mga magtutudlo sa balaod o ang mga pangulo sa mga Hudiyo. Gikan nila ni sa Sanhedrin ang kongreso nila. Gikan kini sa dako kayong pinakataas nga Congress, pinakataas nga hustisya. Supreme Court ang nagpadala nga dakpon si Jesus. Apan makakita kita kay ang balaod nila sa unang panahon nga ang investigasyon dili gabi adlaw. Mao na ilang rules, dili itago-tago ang investigation. Apan kini atong makita ang ilang gitago sa kadaghanan. So illegal ang ilang korte. Versikulo 24, ang mabudhion naghatag kanila og usa ka ilhanan. Kinsa may mabudhion? Si Judas. So iyang gihatagan og ilhanan ang mga sundalo. Ang tawo nga akong hagkan mao ang inyong gipangita. Dakpa siya og unya dada ninyo og bantayi pag-ayo. Halukan mo ni halok ni Judas. Peligro ang halok ni Judas. Sa ilang kultura, 2000 na katuig karon, kung maingon kang, hey, kumusta ka kung magkatagbo sa dalan, atong ihatag ang atong kamot. Apan sa ilang panahon, halukan ang tao. Bisan karon, dito sa Middle East, sa Egypt, ang kumusta nila, halukan ang aping. Bisag lalaki o babae. Sa akong pag-adto sa Ehipto sa unang panahon, sa bata pa ko, maunay himuon sa mga Egyptian. Kami nga wala maanad, lain kayo. So, maunay ilang kultura. Kabulo ka sa versikulo 44, sa pinaka-end dito sa versikulo, may ingon si Judas, dakpa siya og dada ninyo og bantayi pag-ayo. Bantayi kay adunay power ang akong boss. Bosa ilang gidakop si Jesus og gigunitan pag-ayo. Imagine sobra sa daghangay mo sundalo ang ilang dakpon usa lang. 47 apan usa niadtong diha nagtindog sa duol. Miibot sa empinote o gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pare og naputol ang usa ka dalunggan niini. Unsa man ni nahitabo? Wala giingon ni Marcos kung kinsay gatigbas. Dinay usa ka disipulo ni Jesus nga gitigbas niya ang ulo. Apan wala maigo.
ang naigo ang dalunggan. Sa ubang mga istorya sa Matthew, Mark, sa Lucas nga so matingala kita kinsa man ang katigbas. Kung basahon na itong uban, atong mahibawan nga si San Pedro ang nitigbas. Unsa man siguro yung mahitabo kung naigo gid ni Pedro ang ulo? Unsa mahimon sa mga sundalo niya? Posible usab nga ilansang siya sa cross uban sa atong Ginoong Kristo. Apan giayon ni Hesus, giuli ni Hesus ang dalunggan katong gitigbas ni Pedro. Apan si Marcos dinhi sa pagsulat niya matingala kita nga wala niya giingon nga si Pedro gitigbas niya. Nahibalo mo kinsay hay nahibalo si Marcos sa pag-istorya niya sa kinabuhi ni Hesus gikan ni San Pedro. Pero nakita po niya si Hesus. Kay didto man nagkaon si Hesus sa balay sa inahan. Versikulo 48. Unya miingon si Hesus kanila, tulisan ba ako nga nagdalaman kamog mga pinuti o mga pospo sa pagdakop kanako? Tulisan ba ako? Masama ba akong tao? 49. Miingon si Hesus, adlaw-adlaw nagtudlo ako dito sa templo. Nakita ninyo ko kada adlaw. Uban ka ninyo og wala ako ninyo dakpa. Adlaw to. Apan, kinahanglan gayod matuman ang giingon sa kasulatan. Nakuha ninyo ni? Kinahanglan gayod matuman. Kaya ang kinabuhi ni Hesus, ato usab nga makita si Hesus didto sa karaan nga tugon ang iyang kinabuhi. Og versikulo 50, og mibiya kaniya ang tanan niyang mga tinunan. Nangahadlok ang tinunan. Abi na ako dili sila mahadlok, abi na ako magpakamatay sila, abi na ako dili sila magbudhi, apan silang tanan midalagan. Dili usab nato mamahay ang atong mga disipulo, kay bisang ikaw ako usab, mudalagan siguro, ako mudalagan siguro ko. So silang tanan nahadlok. Versikulo 51, mo ni katingalahan. May usa ka batan-on nga nagkupo adunay siya habol, nagkupo lamang og habol ug misunod kang Hesus. Dakpunta nila siya, kining bata. Versikulo 52, apan kupo lamang ang ilang nagunitan og nakadagan siya nga hubo. Nganong gibutang manini ni Marcos ang sulat, nganong giapil man niya ni nga dinhay bata nga misunod siya ang nabilin sa pagdalagan. Ang mga disipulo midalagan na siya wala kadalagan o gikaptan siya. So ang habol ang nakuha. Nakadalagan siya apan naked, hubo siya. Ambot kung naba siya underwear ni anang panahona. So, matingala kita, kinsa maning bata nga midalagan, kinsa maning bata nga nahubo, wala isulti ni Marcos. Apan ang daghang mga magtutudlo, nga miingon nga daghang magtudlo nga ingon nga si Marcos kadto. Si Marcos ang midalagan, wala niya gisulti nga siya da itong midalagan nga naghubo. So, wala po niya isulti ang nga si Pedro ang gustong mapatay. O wala po niya isulti nga siya tong gahubo, nga siya tong midalagan. Mao na usa sa mga rason nga adunay mga Bible scholars, mga tao nga gatuon, nga kining libro ni Marcos may unang libro nga gisulat mahitungod sa kinabuhi ni Hesus. Mingon sila posible
6 years or 7 years sa pagkamatay ni Jesus, gisulat na ni. Ang uban 20 years, ang uban 30 years, ang uban 50 years ang libro. Ang ilang ideya kay sa pagsulat ni Marcos niini, buhi pa ning tanan. Buhi pa sila. So dili niya gustong ibulgar ang ngalan kung kinsay gustong mapatay o kinsa katong midalagan nga hubo nga walay underwear. Versikulo 53. Unya gidalan nila si Jesus ngadto sa balay sa pangulong pare. Didto nagtigom ang mga pare, ang mga pangulo sa mga Hudiyo ug ang mga magtutudlos balaod. Kini ang Supreme Court, Suprema Corte. Pero gabi, this is illegal. Misunod si Pedro nga nagpaantaw o sa pagdalagan si Pedro di ay mibalik pero nagpalayo. Misunod si San Pedro og nagpaantaw og miadto siya sa hawanan sa balay sa pangulong pare. Milingkod siya didto uban sa mga gwardiya og nagpaduol siya sa kalayo aron mainitan. So nagmix lang siya didto pero nagpalayo siya. Ang mga pare o ang tanang sakop sa labang hukmanan nangita og kamatuoran batok kang Hesus aron ilang mapatay siya apan wala sila nakitaan. 56. Daghang mga saksi ang misultig bakak batok kaniya apan wala magkatakdo ang ilang mga pahayag. So ang mga bakakon wala magkatakdo. Unya, may mga tao nga mitindog o misultig bakak batok kang Hesus. 58. Sila miingon, nadunggan namo siya nga nag-ingon, gubon ko kining templuha nga binuhat sa tao, o sulod sa tulo ka adlaw, patindugon ko ang laing nga templo nga dili binuhat sa tao. Unsa may ilang nadungog, tinuod nga nagsulti si Jesus. Nga, miingon ba si Jesus nga ang templo, nga gibuhat sa 80 ka tuig iyang gubon to ang iyang kinabuhi templo og miingon siya sa tulo ka adlaw iyang ibangon ang templo buti pasabot siya mabanhaw siya. Wala ba mo nahibalo nga kon ang Ginoo mosulod sa imong kasing-kasing ikaw ang templo sa Ginoo? Nahibalo ba mo niini? So, mo ti accusation nga gubon ni ang templo. Apan wala gihapon makatakdo ang ilang mga gipanulti. Versikulo 60. Unya, mitindog ang Pangulong Pari at ubangan sa tanan ug nangutana kang Hesus. Wala ka ba ikatubag sa sumbong nga ilang gipasaka batok kanimo? Apan naghilom lamang si Hesus. Nangutana pag-usap ang Pangulong Pari kaniya. Ikaw ba ang Mesayas nga anak sa dalaygon nga Dios? Ang simple ang pagkasulti, Ginoo ka ba? Ikaw bang Mesaya? Ikaw bang manluluwas? Kay nabuluman sila. Nga ang anak sa Ginoo mao'y mangluluwas. Apan, dili sila mutuo nga si Jesucristo. Versikulo 62, si Jesus mitubag, ako. Og makita unya ninyo ang anak sa tawo nga maglingkod sa tuo sa makagagahom nga Dios og moabot uban sa mga panganod sa langit. Mao ni gisulti ni Jesus. Kini ang gisulti ni Jesus mao ni prediction ni Daniel sa kapitulo 7 sa akong nagiingon ninyo. Kapitulo 7 versikulo 14. Nga dinhay usa ka tawo, anak sa tawo nga gikan sa panganod nga milingkod sa amahan nga Ginoo. Og ang Ginoo nga amahan mihatag og gingharian kaniya nga dili matumpag nga mulungtad sa hangtod og ang mga tawo magampo kaniya. Mingon siya, ako na ang anak sa tawo. Si 63 unsaon nato ni pag-interpret. O gigisi sa Pangulong Pari ang iyang kaugalingong bisti og miingon. Wala na kita magkinahanglan og dugang pang mga saksi bato kaniya. Nadungog ninyo ang iyang pagpasipala sa Dios. Unsa may inyong hukom?
nganong miingon man ang pinaka high priest, ang investigator nga nadungog na nato nga unsa man nga siya miangkon siya ang Ginoo. Mingon na siya, wala na kita magkinahanglan og dugang pang mga saksi, bato kaniya. Naayo ba mga relihiyon nga moingon nga si Jesus wala mo angkon nga siya ang Ginoo. Apan dinhi atong makita sa investigasyon nganong gusto man siyang patyon, nganong gi-accuse man siya nga ang pagpasipala sa Dios, gi-accuse ang accusation niya pagpasipala sa Dios. Dito sa ubang lugar karon sa kalibutan, kung pasipalaan nimo ang ngalan sa ilang leader, mamatay ka. Muadto ka sa Saudi Arabia, sa Pakistan, sa India, magpasipala kag usa ka tawo, ang sentensya patay. Mamatay ka. So mao po ni gihimo nila sa mga Hudiyo sa unang panahon nga si Jesus nagpasipala sa Ginoo. Miingon siya nga, ako ang Ginoo, ako ang gikan sa langit ug mobalik ako dinhi uban sa panganod. 64 ug nadungog ninyo iyang gipagpasipala sa Dios. Unsa may inyong hukom? Pagpasipala miangkon siya nga ako ang Ginoo. Og mihukom silang tanan nga sad-an siya og angay gayong patyon. So mao nay sentensya sa mga tawo nga moingon nga ako ang Ginoo. Unya gilud-an sa pipila kanila si Jesus o gitaptapan nila ang iyang mata o gisumbag siya. Mingon sila, taga na kung kinsay nagsumbag kanimo. O gikuha siya sa mga gwardiya o gitabangan og lamparos. 66, dito pa si Pedro sa huwanan sa dihang milabay ang usa sa mga pasulugong babae sa Pangulong Pari. 67, sa pagkakita niya kang Pedro nga dito duol sa kalayo, mitutok ang babae kaniya ug miingon, kauban usab ni Jesus nga kauban ka usab ni Jesus nga Nazaretnon. 68, apan milimod si Pedro nga nagingon, wala ako makaila kaniya ug wala ako makasabot sa imong gipanulti. Migawas og unya may manok nga mitoktugaok. 69, dito hikitan usab pag-usab sa babae ug miingon ang babae ngadto sa mga tawo nga nagbarog didto, kauban kana siya nila. Apan milimod na usab si Pedro. Pagkataod-taod, miingon na usab ang mga tawo kang Pedro, dili ka gayud makalimod nga kauban kanila kay taga Galilea ka man usab. Unya mitoktugaok 71 niining higayuna nanumpa si Pedro, si San Pedro, bisag mamatay pa ako karon dayon, wala gayud ako makaila ni anang tawo nga inyong gihisgutan. Wow, ngano makaingon man ni si Pedro. Unya mitoktugaok ang manok sa ikaduhang higayon ug nahinumduman si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya, sa dili pa motoktugaok ang manok sa makaduha, imo na akong ilimod sa makatulo. Mga kaigsunan, kinahanglan usab kita mag-ampi nga dili nato katawuan si San Pedro o ubang mga disipulo. Dili nato sila mahayon kay lisod ang ilang kinabuhi. Ikaw ako usab magkasayop kita sa kinabuhi. Kinahanglan maantigo kita kung unsaon pagpasaylo. Kay gipasaylo ni Jesus si Pedro, si San Pedro. Iyang gilimod, iyang gipasaylo. Og gihatagan pa siya og
power. Kay pagka banaw ni Jesus, si Pedro dili na mahadlok sa Sanhedrin. Sa iyang pagsermon, 3 or 5,000 ang misunod, ang mituo sa atong Ginoong Hesukristo. So, kung naamoy kaila nga nagkasayop sa kinabuhi, pasayloan ninyo. Kay ug kamo usab kung magkasayop sa kinabuhi, sa prinsipyo, gamiton gyapon mo sa Ginoo, pasayloon gyapon kamo bisag unsa kadako sa inyong nahimo. Mag-ampo kita. Dear Lord, among Ginoo, daghang salamat nga ikaw nahigugma kanamo. Daghang salamat nga among nahibawan nga bisag unsa kadako sa among sala, imong mapasaylo. Ginoo, hinaupon tang imo kining ibutang sa among kasing-kasing. Nagaampo usab ko nga imong panalanginan kining tanan nga naminaw karon. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen.